Karon adlaw sa Miyerkules sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Unsay buot ipasabot nga kita gawas nun? Maghisgot kitag kagawasan sa matad sa politika, diin ang katawhan makapili sila sa ilang mga pangulo, makapili sa lugar diin sila manimuyo, makapilig trabaho, makapilig mga kahigalaan nga ilang ikatigom. Mahimo usab nga makapili sila unsaon pagsimba sa Dios ug makasulti sila sa mga kahimtang nga ilang makit-an diha sa kalibutan. Sa pagkatinuod kining tanan kagawasan, apan sumala sa gipadayag sa ebanghelyo karong adlawa, ang kagawasan gikinahanglang nanukad sa kamatuoran. Sa gitudlo pa ni Santo Papa Juan Pablo II, ang kagawasan wala diha sa atong katakos sa atong pagbuhat unsay atong gusto, kundili diha sa atong katakos sa pagbuhat sa unsay gikinahanglang buhaton. Kun gamito nato ang atong kagawasan aron lamang sa pagpangitag katagbawan sa kaugalingon ug sa pagpamintaha, sa walay pagtagad sa atong mga kaigsuunan, dili kana tinuod nga kagawasan. Ang kagawasan dili gayud mahitungod sa pagtagbaw sa kaugalingon, apan mahitungod kini sa katakos sa pagsulti ug sa pag-alagad sa kamatuoran nga nagagikan sa Dios. Pamalandong. Giunsa man ako paggamit sa akong kagawasan? Naghimo ba kini kanako nga gawasnon? Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Hari Nabucodonosor miingon, tinuod ba o Sadrak, Misak ug Abednego nga kamo wala mag-alagad sa akong mga Dios ni magsimba sa bulawang larawan nga gipabuhat ko? Karon pangandam kamo, inikabati ninyo sa tingog sa budyong, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin, ug sa tanang matang sa huni, panghapa kamo og simbahan ninyo ang larawan nga akong gipabuhat ug walay mahitabo kaninyo. Apan kun dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagsigang hudno. Kinsa mang diyosa ang makaluwas kaninyo? Mitubag sa hari si Sadrak, si Misak ug si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo niining butanga. Kun kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagsigang hudno ug sa imong gahom. Apan kun dili iyang kabubuton, hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios, ni mosimba sa larawan nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor kang Sadrak, Misak ug Abednego. Unya misugo siya nga pilog kapito ang kainit sa hudno. Ug gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Misak ug si Abednego ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gisugba sa kalayo? Gitubag nila ang hari, matuod ka na kamahalan. O giingnan sila sa hari, apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa ug ang panagway sa ikaupat sama sa usa ka anghel. Miingon si Nabucodonosor,
Dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Misak ug ni Abednego nga mipadala nganhi sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari, kay dili man siya buot nga sila mag-alagad ug magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Dios sa among mga katigulangan, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan ug mahimaya ngalan, angay daygon ug bayawon labaw sa tanan sa tanang katuigan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahiladman gikan sa imong trono diha sa mga kirubin, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay ikawng daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdayig hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa miingon si Jesus sa mga Hudiyo nga nanuo kaniya, "Kung tumano ninyo ang akong pagtulun-an, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan." Sila mitubag, "Mga kaliwat kami ni Abraham ug wala pa gayud kami maulipo ni bisan kinsa. Busa unsa may buot mong ipasabot sa imong pag-ingon nga kami makabaton og kagawasan?" Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, ulipon sa sala ang tanan nga makasala. Ang ulipon dili kanunay sakop sa panimalay, apan ang anak kanunay sakop sa panimalay. Kun ang anak maghatag kaninyog kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawong gawas. Nasayod ako nga mga kaliwat kamo ni Abraham. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako, kay dili man kamo mudawat sa akong pagtulun-an. Nagsulti ako sa gipadayag kanako sa akong amahan, apan nagbuhat kamo sa gisulti kaninyo sa inyong amahan." Sila mitubag kaniya, "Si Abraham ang among amahan." Apan si Jesus mitubag, "Kung tinuod nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ko lamang mao ang pagsulti kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios. Apan nagtinguha kamo sa pagpatay kanako. Wala magbuhat og sama niini si Abraham. Nagbuhat kamo sa gibuhat sa inyong amahan." Sila mitubag, "Dili kami mga anak sa gawas, usaray among amahan ang Dios." Si Jesus mitubag kanila,
Kun ang Dios maupa ang inyong amahan, inyo unta akong higugmaon, kay gikan man ako sa Dios, ug karon ako ania dinhi. Wala ako muanhi sa kaugalingon kong pagbuot, kundili gipadala ako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.